1, 2, 3, smile! Hoy! Record! Eh, ka-cute! Dance, tama. Ate, apil ka ate. Dance mo ate. Dancing, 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 dancing. Dancing, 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 dancing. No, No, no. No, no. no, no. Asa naman ka, Kai? Asa na ka? Adi, magmotor naman ni Di. Ay, ay. Hihi, magay na ka? Bye-bye. Sige na, open na. Open ba ta, kuya? Open. Ano? Ano? Ano, kagay? Ano, kagay? Nalipong na ko kong mata. Ano wala niyo dito? Iya po dyan binigay. Hindi ko kamot na. Hindi ko kamot. Ano da? Tanang ko na. Tanang ko pala sa wanang dyan. Hindi, gini. Yapan na ata. Yung 100 mo? Sam! Sige siya singit-singit. Lipad ka siya din.